Apay, anya ka di man ang tinadamag ko. Anya manunday tayo lakay. Nadamag ko ang nagapa kayo kanumanan kan ni Mari Lorena. Apay, anya ka di man ang tigapuna. Anya? Sa anak anak yapa. Amukan to niya. Kaapam amin na nakarubam. Wano, anda man ang impus mo. Asaan nga agpaiso. Isa nagapa kayo. Ay na, awan ti kaapak kunak manen. Imposible mat naagul-ulbod ni Mari Diling. Lukas na. Ni Mari Diling tinangibagakan ka. Wen, nagpacheck apod no timbagana. Gaputa uray siya ng asawam. Numero 1 akaapam. Anya? Chismosa nito. Donya. Hoy! Mari Diling! Rumar ka dita! Tagsarita taman itinalapat! Ne, apay ka di, mariton nga. Apay nga imbagam kinilakay ko, anaga pa kami kinilorena. Ah? Huwag gamat yamin, mari. Dito pa yung nga Tersen at tinagsupyatan nyo. Anya? Talaga at chismosa ka mata niya. Ay na, saan nakakaskan ka at chismosa? Gaputan nila ang matlakay mo, tinangibaga. Ngamin, Jack kayat adito Tersen at tipagapapaan nyo. Ha? Talaga kit di asip-sip ka? Tati ko nang siguro, aga pa kami iti asawa. Kat maibaw ing tinik nanakan ka. Ngamin, baak kan lupa